Tuon unsa ka mas bugat nimo, no? Say man ko natay mga reason or mga excuses ba. Reasoning. Siguro na panahon nga wa ka ganahe lang sa usa ka tawo sa simbahan, so usay daghang now ang pagsimba, unang na ison ang pagsimba. Di ka Ang magsimba imong kay nagsimba. Pinaka main reason is the Lord. Ang pinakarason mo pagsimbahan dili tungod kay adi sa kumatog simbahan, no, kay murag naglain pa man akong buot ani among silingan na naglain pa man akong buot ani ni sister, naglain pa man buot Silingan mong God. or kami ka Mao na diha. Iwas sala. Nagmahay Iwas sala. Nagmahay pa mong ko ni Pastor God or ana bitaw sa itong mga rason. Na makaigsunan, ang rason nga moadto kag simbahan na paminaw, igsoon ko higala, kay maminaw ka sa pulong sa Ginoo.